Hello sa tanan nga lumulupyo dinhi sa barangay sa among lugar. Ako si Jerry. Muragan ko gikan diri padulong didto. O kaya mo pagbuot kung asa ko muadto. Kini akong mga plataporma. Una, dag-um pa lang manghatag dayon kog ayuda. Kaduha, ubo pa lang ilubong na diretso. Tanan nga walay yuta, hatagan og yuta pero sinako. Ang walay balay, tagaan akog balay nga 4 metros kwadrado ang gidakon. Tanan kalsada naguba, akong ipaguba. Ang walay trabaho, tagaan na akong trabaho nga libre. Pero walay sweldo, kay libre man. Happy kay mo, mangayo pa mo sweldo. Ho ho ho. Wala na ko'y laing gipangayo. Wala na ko'y laing gipangayo. Kundi kayuhan o kalambuan. Kaninyong tanan, busa. Uban ko ninyo sa akong pagdagan. Kay kung kapuyon ako sa pagdagan, magpaalsa na ko ninyo. Dagang salamat, mga higalang, pinangga kong katauhan. Amping mo, aron dili mo malumping. Ha ha ha.